motherfucking Eagle Double G. May adlaw na sa dihani mo. Karon ang last day sa ato ang workout routine slash sa atong household chores. Karon mo jump na punta sa atong legs. Importante mga iyang legs kay di man pwede na tumabiyaan ya. Di ba lang chicken legs natin. Buhaton karon mag-cover na butag mga household chores na pwede na to i-incorporate sa atong workout routine. Una natong gamiton karon sa atong workout kay trapo. Bisag unsang trapo yung makita sa inyo ha. Mga gisi, panyo ba sa mong ex, mas mga sinina ninyo nga wala ninyo gamita, or bisag unsa nga pwede nimo magamit. Kani siya nga exercise, applicable po siya bisag unsa pang klase sa inyong sahog sa balay, carpet, tiles, wood. Kani siya kay pwede na siya gamiton gyapon nimo. Maguna ta ang sahog nimo. Paano na niya sa tong legs, bitaron sa legs. Katong buhaton na rin. Imusa kamot yan na. Mura kabot ba? Bali. Naapod siya na variety or styles nga unsaon imong paggamit na siya. Pwede ka mga anak. Pwede po ka rin. Ikas. No? Mura ito lunges ka? Mura lunges oh? Nakatabang pa ka? Naka-exercise pa ka? Ikaduha na ito nga butang nga atong gamiton sa atong exercise slash pangpanglimpyo kay kani silhig. Pero sa itong paggamit ni silhig, dili karon nga na. Kumo naman kayo. Oh no! Yang atuwa ba yung igong ba kay atuwa ba yung lower body? Saan ko igong itong lower body nga akong ginanar ka? Look at this dude. Karon natuwa ang gamiton ay ato nang ipang kuha sa mga cobwebs sa inyo ha. Basta gilawa-lawa na kay wa na natin man, ikaw ang nai-initiative sa inyo ha. Nga inyo na lipat. Plus points din ka. Igisan mo na rin. Dili na mo isa fully. Hindi mo nga nanar ka na. Ngana ba? Ang gana nga para imong calves ma-activate ba? Yung calves. Ano? Hundo ka? Wala ka. Alam may. Naong na siya para ma-activate imong calves. Katulo nga atong gamiton para sa tuang leg exercise karon slash household chores kay ang atuan sang feather duster. Mangita ra kag monoblock chair na sa unsa ba imong kabatungan. Kay important mga ini siya. Mao gyud mo siya gamit ani para kuot yapon pero karon dili na puta sa adtong mga ubos na surface. Oh, no! Adto na puta sa babaw sa inyong cabinet, babaw sa inyong ref, or babaw sa inyong aircon. Kani siya alternative niya sa leg exercise na gitawag og step up. Imong isa mo sa katiil kay lain siya basi di ka kaabot yung ref or kung kaabot mga like kapatungin na lang jud. Ika saga. Saga. Importante kanang naa kay ana ba. Mao may nakadagbida. Na siya gamit ni feather duster, another alternative way ba nga imo ni mapahimudsan ang feather duster. So mao to siya guys ang ato ang household chores slash workout para sa ato ang legs. Salamat kay sa suporta ug subaybay sa ato ang mga vlogs no. Padayon gyapon ta og spread og happiness ug lingaw sa ato ang mga pagsuunan diha. Og see you on the next vlog.